Ata ning kalidero ay wa yun mamasero dre. Bisag isa ka motor lang. Parting kapuya ba? Layo pa tagig bagtasan. Eh, patibog ata na jud ani. Di mo kaya ni tibog ata na jud. Murag gipikugan akong kamot. Oy, boss, sakay na. Uy, tara. Salamat na na motor. Basig mahal ang pamasahe. Ayo na nato aron makasakay ta. Boss, sakay mi, boss. Sus, Ginoo ko. Dako man ang kaldero kontra sa inyong duha. Dali, sakay na. Boss, panay pangayo mo duha, boss. 100 per head ni kilalayo mo gini diri. Boss, duha raman mi. Nya 200 rame. Ay na imo na plitian pag kaldero. Plitihan jud to ng kaldero. Unsa may sulod ng kaldero day? Ay wala, boss oy. Kuno ba sobra sa pista ba asnahan. Bulalo ra mi sulod ani. Sayang mo, boss, amo lagi gidala nga. Basig mapanos. Sige, sakay na mong duha diri. Ikarga ninyo kaldero. Pre, pre, arsa pre. Pre. Boss, i-proceed na ni boss ha, basig bayabo ang bulalo. Sige, bi. Sus, ko ning eh, grabe ang kaldero. Bugata gyud ani oy. Ay boss, larga boss. Importante di mayabo ang bulalo, boss. Tara, boss. Sus, animal man ning style ninyo ni oy. Tuwagi si 50 oy. Ay sus nimo, boss oy. Suda man yan ni boss. Makagabay ba yan eh. Sukuti di ka, boss, ya guyguyo nga sudan. Aw dili oy. Safety kina to ning sudan. Ata oy. Sige, sakay na mo, bi. Maghinay ha. Sus, Ginoo ko na na namatay di gini makaya ba. Boss, dili pwede way mahawid sa kaldero, boss. Basig mayabo na. Nya, kinsa may magunit aron sao man niya paggunit ani? Sige, kamo rin bahala gunit dira. Ako rin bala, boss. Uy. Unsa? Unsa man ni? Ay, na. Na makadrive pa ba ko ani? Nakadrive lagi ka na, boss. Sus, pastilan ka mo ba? Digin mo matag safety sa tong kagalingon ba? Siguro mo yun yung kaldero. Boss, bulalo ba yan na, boss? Sayang kayo na mayabo. Sige pikitan sa na, boss. Ako rin bahala, boss. Tasabi, tasabi, naog sabi, naog isabi. Murag, di gini mahimo ning ani yun. Unsa po ni sunod na abi abrihan na Ayaw, dili. ayaw, boss, ayaw, boss. Ayaw, boss, basi di ka ganahan sa mudray, boss. Basi kalamian ka sa bulalo. Dabi pasimuta di kong timahon lagi, ibi. boss. Ayaw, lagi, boss. No, simot lang gani. Lagi. Pastil. Ayaw, lagi. Oh, mura ni maho magining panos oh. Ah, di ay, bako pa nang giluto na ganiha pa. Ah, duda jud ko ani ba. Lagi. Butang na sa kilid ani butang dayo gunitin niyo na inyo man ang sudan. Ako mo drive ko dre safety ta. Maunsa man taon mo. Ikaw, boss, basig mahay ka. Boss, basi babuyan naman, boss ba? Sayang kayong bulalo. Ay sos, ka inyuha bitaw ng bulalo, kanan niyo nang mangyabo na. Basta ako na masayro ra ko mo plate ra gyud mo sa kuwag sakto. Panggunit mo dai, inyuha na ng problema. Tara, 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 tara. Ano na, boss? Ano, boss? Matagak, boss! Boss, matagak lagi, boss! Na! Naawa, natagak lagi! Na! Tanawa lagi! Nanghaga ninyo oy. Ambak, pre! Na, nayabog ilang bulalo bay tanaw na ko ni be. San bulalo? Kalasgaw, pirti gyud ang bulalo ah.